都come, ye o come, ye to Bethlehem. Come and behold him, born the King of angels. Oh, come, let us adore him. Oh, come, let us adore him. Oh, come, let us adore him, Christ the Lord. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo, ang grasya sa atong Ginoong Kristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Mga igsuon, padayon tang magampo ngadto sa Ginoo alang sa pagkahunong niining pandemic sa tibuok kalibutan, kalinaw sa tanang katawhan ug ang ato sang pagampo alang sa ato mga benefactors and donors nga nagsigtabang nato dinhi. Labi na gyud ang kasulbaran sa ilang nagkalain-lain nga mga problema sad karon sa kinabuhi. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalan kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-on unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Ginoo, padanagi ang among mga kasing-kasing sa kahayag sa imong himaya. Pinaagi sa maong kahayag, makalabang unta kami sa kangit-ngit niining kinabuhia ug makadangat kami sa puloy-anan sa kahayag nga way katapusan. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa unang sulat ni San Juan. Ug atong madawat gikan kaniya ang bisan unsa nga pangayoon nato, kay gituman man nato ang iyang mga sugo o gibuhat ang makapahimuot kaniya. Ang gisugo niya mao nga motuo kita sa ngalan sa iyang anak nga si Hesukristo ug maghigugmaay sumala sa sugo ni Kristo. Ang nagtuman sa mga sugo sa Dios anaa sa Dios ug ang Dios anaa kaniya. Ug masayra nato nga ang Dios ania kanato pinaagi sa Espiritu nga iyang gihatag kanato. Mga igsuon, ayaw ninyo tuuhi ang tanang nagpatuo nga ang Espiritu anaa kanila, kundili usisahan ninyo kung gikan bagayod sa Dios ang Espiritu nga anaa kanila. Kay daghang dili matuod nga mga propeta nanungha sa tanang dapit. Maila ninyo kung ang maong Espiritu iya ba sa Dios pinaagi niini. Ang nagpahayag nga sa Hesukristo na himong tao iya sa Dios, apan ang dili iya sa Dios. Ang maong Espiritu iya sa kaaway ni Kristo. Nadungga ninyo nga moanhi kini ug karon ania nagayud sa kalibutan. Apan kamo mga anak iya sa Dios o gidaog ninyo ang dili matuod nga mga propeta. Kay ang Espiritu nga anaa kaninyo mas gamhanan kaysa Espiritu nga anaa sa mga tao nga iya sa kalibutan. Nagisgot sila may tungod sa mga butang sa kalibutan ug namati kanila ang kalibutan. Kay sila iya man sa kalibutan. Apan kita iya sa Dios ug ang nakaila sa Dios magpatalinghog kanato. Ang dili iya sa Dios dili gayud magpatalinghog kanato.
ug pinaagi niini maila nato ang espiritu nga nagtudlo sa matuod ug ang espiritu nga wala magtudlo sa matuod. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Responsoryo. Ihatag ko kanimo nga imong kabilin ang tanang mga nasod. Ihatag ko kanimo nga imong kabilin ang tanang mga nasod. Ang Ginoo miingon kanako, ikaw ang akong anak, karong adlaw gianak ko ikaw. Pangayo kanako ug hatagan ko ikaw sa kanasuran aron maimong kabilin ug ang kautlanan sa yuta aron maimong katigayunan. Ihatag ko kanimo nga imong kabilin ang tanang mga nasod. Ug karon o mga hari, pamati kamo, pagmatngon kamo nga nagmando sa yuta. Alagari ang Ginoo uban sa kahadlok ug paglipay kamo sa iyang atubangan. Uban sa pagkurog, simbahan ninyo siya. Ihatag ko kanimo nga imong kabilin ang tanang mga nasod. Manaa kaninyo, manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Sa pagkadungog ni Hesus nga gibilanggo si Juan, miadto siya sa Galilea. Mibiya siya sa Nazaret ug didto puyo sa Capernaum o sa kalungsod nga daplin sa lanaw sa Galilea sa kayutaan sa Zabulon ug Neftali. Sa ingon natuman ang gisulti ni propeta Isaías, yuta sa Zabulon ug yuta sa Neftali, agianan padulong sa dagat tabok sa Jordan, Galilea sa mga dili Hudeyo. Ang mga tao nga nagpuyo sa kangitngit nakakitag dakong kahayag. Kanila nga nagpuyo sa mangitngit nga yuta sa kamatayon, mudanag ang kahayag. Sukad ni adto si Hesus nagwali nga nag-ingon, hinulsuli ang inyong mga sala kay hapit na maghari ang Dios. Si Hesus misuroy sa tibuok Galilea ug nagtudlo sulod sa ilang mga sinaguga ug nagwali sa maayong balita bahin sa paghari sa Dios ug nag-ayo sa mga masakiton. Mikaylap sa tibuok Syria ang iyang kabantog ug gidala ngadto sa mga tao ngadto kaniya ang tanang nagantos sa nagkalain-laing mga sakit ug mga balatian, mga giyawaan, mga patulon, mga paralitiko, o giayo ni Hesus silang tanan. Daghang mga tao misunod kaniya gikan sa Galilea, sa Decapolis, sa Jerusalem, sa Judea, ug sa tabok sa Jordan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Ang tubag nato sa Salmo Responsorio niingon, ihatag ko kanimo ang imong kabilin ang tanang mga nasod. Kining maong statement gipahinungod ni or gitumong ni ngadto sa mataw nga Mesiyas nga mao si Hesus. Ug kun atong tan-aw ng atong ebanghelyo,
nahitabo gyud no nga ang tanang mga nasod nga nailhan ni adtong panahona or mga lugar nagsigig adto ni Hesus bisag asa mangadto kaniya. Nya karon sad kun atong tan-awon ang simbahang Katoliko, tanang nasod wa na gyud na attracted na gyud maayo. Ana. So kita dinhi Pilipinas nagsugod tag ka-attract ni Hesus 500 years ago. Karon ang mga Pinoy naka-attract sad sa mga nasod bisag hain ta gibutang katong ato mga OFW kasagaran gid nila gidaig tungod sa ilang pagdala ni Kristo ngadto sa ilang kinabuhi sa gawas, ilang klase ba sa kanang pagtuo. Sila mga aktibo kay manimbas mga simbahan didto sa laing nasod. Ana Amerika lang daan, so ang galabig yun. Ang ato gitaw mga kaigsuonan nga mga Pilipino mao gyud magkitiw-kitiw dito ba, mao gyud parehara sa gyapon din ang ilang kinabuhi niya. Lipay kayo ang mga pari didto kung naay mga Pinoy o mga Pinay nga nagpuyo sa ilang lugar. Kay siguro yung aktibo ilang simbahan pero wa gani. So, patay yun. Nya, nagpasalamat mo ani. Salamat ta. Pero naay problema. Matod pa ni San Juan diri sa unang pagbasa, dili tanan nga espiritu nga nagdasig nato gikan sa Ginoo. Dili tanan. Naa sa diay espiritu nga gikas demonyo. Mo na ingon siya, usisahag maayo. Kung tinuod ba na nga Ginoo ng espiritu ha? Kay kanira ba sang espiritu nga gikas demonyo, suguon sa taan ni pagsimba, suguon sa taan ni pagmisa, suguon sa taan ni pagdebosyon, pagrosaryo. Kamao sa na sila ana. Mao na siya. Kamuron din nanimba mo unsa may gatok mo dinyo? Espiritus Ginoo o espiritus demonyo? Espiritu sa Ginoo. Siguro. Ang katawa dyan ko ninyo. Pilion. Usisa lagi. Usa. Kamo ditso gidayin mong tubag mo rabag sakto. Bitaw sakto sa tingali. Nya unsa may giingon ni San Juan? Unsaon man kuno pag-ila? Nay, niingon diri ay naman to. Maila ninyo kung ang maong espiritu iya ba sa Dios, pinaagi niini. Ang nagpahayag nga si Jesucristo na himong tao, iya sa Dios. Apan ang dili iya sa Dios. Ang maong espiritu iya sa kaaway ni Kristo. Nagpahayag kuno nga si Kristo na himong tao. Sige. Mutuo ba mo nga si Kristo tinuod nga tao? Too. Okay. Musunod ba mo sa tanang gibuhat ni Kristo isip tao? Labi na gyud sa pagkapobre nga wa gyud mawili bisag unsa nga matod pa niya mas maayo pang mga milo, maayo pang mga langgam kay naisag, ako wa ko'y kapulian. Musunod ba mo ana? Allah, wa sa may man to siya pa kay Ginoo man to siya, wa na mosugod na tag deny na ta isa may man to siya pa kay Ginoo man to, wa gid ay kamo tuo nga tinuod siyang tao, kaaway kang Kristo. Mga buangon ka. Unya niingos Kristo, biyai ang tanan, ibaligya ang tanan og ihatag ang halin ngadto sa mga kabusa din asa tatawo ana oy. May man to siya kay Ginoo man. Di na ka Kristo. Kung tamparoson imong pikas aping, ipatamparos lang pikas, may man to siya kay Ginoo man to. Wala din asa ta Kristo. Kay kung mutuot nga si Kristo tinuod nga tao, nya naka-attract siya sa mga tao atong panahon na sundo nato ng iyang kinabuhi kay tao man na. O gibuhat na nilang San Francis of Assisi, San Pedro, San Pablo o uban pang mga santos, apil ng atong santos dining do kabuok, San Pedro Calungsod o San Lorenzo Ruiz. Nituo sila nga isip tao mabuhat nako ang gibuhat ni Kristo. Kay wa man ta motuo.
Ang atong pagsimba, di man Diyos nun nga pagsimba, tinaw man sad kaayo. Mo nang muingon ta, sige lang tagpangayo, Ginoo taga itawon ko ani, Ginoo taga itawon ko ani, Ginoo taga itawon ko ani. Siging likay sa pagantos. Ang pangayoon natos Ginoo, usahay gani ang makatukmod nato pagsimbas Ginoo, kay mangayo ta nga mawagtang ang atong pagantos. Nya nagsigi tagtan-aw ni Kristo nga tinuod nga tao nga gilansang sa krus. Baga ko na ninyo. Pila ra kakabok din ang tinukmod sa Espiritus Ginoo. Apil na ning nagmisa. Kung ato gibang istriktohon ba? Hadlok man tag pagantos. Ang tinuod nga tao di man mahadlok ka magantos. Di oy. Ang tinuod nga tao anda mo antos. Hadlok man taog mamatay. Ang tinuod nga tao di mahadlok nga mamatay, mudawat ka matuoran nga mga matay gid ta. Nya nganong mahadlok man ka nga kamatuoran man na nga mamatay gid ta. Mahadlok di kas kamatuoran, adi kas iya ni Kristo, kay matod pa ni Kristo, ang nahadlok, ang nagpuyo sa kamatuoran, mao ang akong mga sumusunod. Kay ako mao ang dalan ug ang kamatuoran. Oh, daghan kay rugwa na magpuyo sa kamatuoran. Bisan gani kami, sad to say, naasay pipila namo, amot wa baka kumaapil ana. Nga magsigig reklamo nga, paita ning wa tay asawa, uy. Di gyud ay pwede magminyo, no, ang pare. Waon ta na lang ng silibasyo, eh. Kay tao ra ba gyud ta, ana ba? Ako sa napangandoy sa katilaw sa tataan na tao na nga kuan. Ana ba? Anya mahimo din nas usa ka lalaki di ay or usa ka babae nga magpuyo, nga malipayon bisag way bana, bisag way asawa. Mutuo mo ana. Mutuo ta kay giagian mo na ni Kristo, kinabuhi mo na ni Kristo. Ngamin ka abnormal man ang kinabuhi. Mutuo sad ta nga normal na sa usa ka tawo. Ang abnormal kanang di kakahimo ana. Kaso lang giilad lagi ta sa espiritu. Kani manggong yawa, kibaw ba mo anang yawa? Usab ya nas atong isalikway idigsaad natos bunyag, no? Usab nas pangutana, isalikway mo ba si Satanas ang prinsipe sa mga sala? Unsa inyong tubag? Salikway. O kana. Nya si Satanas kinsa man na? Kaila mong Satanas. Oy si Satanas usa na siya ka gamhanang espiritu nga musod sa atong hunahuna ug tuison niya ang tanan nga gitudlo ni Kristo. Hatagan niya lahi nga kahulugan. Mao nay Satanas nanglitan. Ingon si Kristo, kinsa tong gihiusa sa Dios dili buwagon sa tao. Inigsod anang Satanas diri ingon dayon, aw kung magtinarong imong bana, kung magtinarong pero ingon anang gikulata naka abuse naman na. Nya imo na siyang patuyangan. Uy, file divorce. Kay pwede pa jud ka nga makaminyog lain. File og divorce. You have the right to be happy. Ana. Nya karon, hay may imong sundon ana. Ang giingon nga dili gyud buwagon ang gihiusa sa Dios, bahala nagpatyon ka. Ana. Okay ni mas Kristo nga there is no greater love than to lay down your life for your beloved. John chapter 15. Nya sa man ninyo ana ron. Nya ang usa ka sige honghong nimo ay di lagi. Mupuyo ka diha basta magtinarong sad siya. Pero di magtinarong ngano ko taw di. Ngano ko taw. Ana bebe kisa mo rin masundo na ni. Magpakulata ka o mubuwag? Ay, mga naong ninyo, so, sambot lang. Kana, simple kayo na ha? Simple pa kayo na. Nga, kana ganing sugo. O sao nakainig-ingos Ginoo, ibaligya ang tanan o gihatag ang halin sa mga kabus. Mutuyok day na diri ahuna nimo si Satanas ing siya, unsaon man nimo pagtabang sa mga kabus ug wa kay kwarta. So pagtigom usag kwarta, aron makatabang ka sa mga kabos, yabag ka diha. Unsaon nimo pagtabang ug wa kay kwarta? Ana na. O di tigom sa kag kwarta, nya wa man jud ka katigom, di wa jud ka katabang, patay ka.
Oh, mao na siya. Ilad-ilaro lang tas yawa bang. Sundan nas Kristo, ihatag ang tanan ngadto sa mga kabos. Kay mo na tinuod nga pagtabang sa mga kabos. Dili nang imong pagpadato o sa una ka mutabang kay ang tinuod yung dato di na mutabang sa kabos, mo oppress na sa kabos, mo daog-daog na sa kabos, mo patay pagani na sa mga kabos. Giilad lang tas yawa ana. Suko pa muna ako na, nindog lang tayo. Pag-ampo sa katawhan. Mga igsoon, puno sa pagsalig o paglaom, isip katawhan sa Dios, mudangop kita ngadto kaniya uban sa mapaubsanon nga mga kasing-kasing og muingon. Ginoo, tuburan sa kaluoy, dungga kami. Ginoo, tuburan sa kaluoy, dungga kami. Nga ang simbahan magsalamin unta sa tiunay ug bug-os nga gugma sa Dios diha sa pagkamakanunayon. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, tuburan sa kaluoy, dungga kami. Nga pinaagi sa Dios nung gugma, magpabilin sa kanunay ang kalinaw sa tibuok kalibutan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, tuburan sa kaluoy, dungga kami. Nga ang mga masakiton nga nataptan ining COVID-19 makabato na og hingpit nga kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, tuburan sa kaluoy, dungga kami. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton og ubang hutong sa katilingban makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, tuburan sa kaluoy, dungga kami. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, tuburan sa kaluoy, dungga kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama og pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson og mahuman unta sumala sa atong mga giplano o gipangandoy. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, tuburan sa kaluoy, dungga kami. Alang sa tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan nga mihatag og financial og lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo og daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, tuburan sa kaluoy, dungga kami. Ang atong mga igsuon nga mihalina, makabato na sila sa kalinaw ug maangko na nila ang kinabuhing walay katapusan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, tuburan sa kaluoy, dungga kami. Amahan, patalinghugi ang among mga pag-ampo, kay sa pagkatinuod wala kami mahimo kun wala ka. Busa dawata kining among gipangamuyo dihas gugmag pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Amen. Ning adlaw sa Pasko kami abot, may jutay kong gasa kanimo bisan di takos. Wala ko'y bulawan sarang ikagasa, ug wa ko'y pulong ngawa malitok sa uban. Kining akong awit, kabus na kong awit, hinatag sa langit, ug imo karon. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig kahimaya sa iyang ngalan, alang sa atong kapuslanan o sa tibok niyang santos nga simbahan.
Dawata Ginoo ang among mga halad nga nagmatuod sa mahimayaong pagbinayluay aron samtang gihalad namo ang imong mga hatag, mahimo kaming angay sa pagdawat kanimo. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay karong adlaw imong gipadayag diha ni Kristo ang imong tunhay nga laraw sa kaluwasan ug imo siyang gipakita nga kahayag sa tanang katawhan. Karon nga ang iyang himaya misidlak na dinhi kanamo nga may kamatayon, imong gibag-o ang katawhan diha sa iyang way kamatayon nga kasamahan. Ug busa uban sa mga anghel sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik ngan. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among papa, ni Jose ang among arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz,
San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langitnong amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namo nga naka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa pagsulay, hinuluwa-luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan. Og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw og kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, maanaa kaninyong tanan. Manaaw sa kanin. Ato karong ipaambit ang timaan sa atong panag-inigsuunay. Peace be with you. Kordero sa Dios, nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios, nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsuon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang siyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay yung kalawat kanimo, apan ipamulong lamang o mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umarika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Amen.
Christmas is about His glory. Christmas is about His grace. Christmas is a gift of love our Father gave us. More than just another story about a special time and place. And Christmas is the time to lift our song of praise. For God is with us, and we celebrate the glory of His presence. Christ has come to fill our hearts with love. He came to save us. King of kings and Lord of lords, His name is Jesus. God with us, Emmanuel has come. For God is with us, and we celebrate the glory of His presence. Christ has come to fill our hearts with love. He came to save us. King of kings and Lord of lords, His name is Jesus. God with us, Emmanuel has come. Magampo kita. Liguna Ginoo ang among kinabuhi pinaagi sa gahom sa mga santos nga misteryo. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Orasyo Imperata. O Dios, among amahan, misangpit kami kanimo niining panahon sa among panginahanglan, nga unta mapanalipdan mo kami batok niining COVID-19, nga mikalas na sa daghang mga kinabuhi o mitakod na sa daghang mga katawhan. Nangaliyo po kami sa imong grasya alang kanila, nga gitahasan sa pagtuon sa kinaiya niining maong virus o sa pagpakgang sa dugang pagkuyanap niini. Giyahi ang mga kamot o lamdagi, ang mga hunahuna sa mga batid sa medisina, nga mag-alima unta sila sa mga masakiton, inubanan sa kaantigo o dinuyugan sa paghigugma. Tabangi usab ang mga kawani sa lokal o nasudnong pangagamhanan o mga pribadong ahensya nga nangita og kasulbaran sa maong epidemya. Nangaliyo po usab kami kanila nga natakdan sa maong sakit, nga mahibalik unta dayon ang kapiskay sa ilang panglawas. Ihatag kanamo ang grasya sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga nagapuyo og nagahari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria panabang sa mga Kristiyanos, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer, Iampo mo kami. Manindog. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Diyos nong Espiritu. Ang ato lang paningkamutan nga makamaotang muosisa kung dili ba ka espiritu na nis demonyo ang nagtukmod nako pagbuhat niining maong butang. So atong update sa slots nga nahali na sa atong 1,000 ka faith and power slots, niabot na og 880 ka slots. Pakpak. Anam na ginig ka jutay. So ang atong available slots 120 na lang ka slots, no? So pagdali mo kamong gusto pang mahimong daghag faith and power. So ato sang iyampo nga magmalampuson ang meeting karong gabi sa atong mga PPC, PFC, ang atong chapel leaders, hinaut unta mga barangay officials makaaripod sila o nakadungog man sila niini.
So ato tang mitingan karong gabi ang mga importanteng buta nga pagahisgutan. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Mana usab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ, His Son. And now let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich, because of what the Lord has done for us. Give thanks. Give thanks. Give thanks. Robert.